Adunay krisis sa kinabuhi sa mga Israelita human sila nagsadya sa ilang pagbiya sa Ehipto nga gibuhian na sila sa pagkaulipon. Wa dangatig dugay, ni krisis ilang kinabuhi kay nausab ang desisyon ni Paraon. Iya na sang gustong ibalik pagkaulipon ang mga Israelita. Ganahan ba sila o dili? Ganahan sila maulipon o dili? Giatubang sila krisis between sa kamatayon o sa pagkaulipon. Hay may inyong pilion kung kamo, patyon o himuong ulipon? Mga Israelita sa dem. Ningon sila, mas maayo pag maulipon mi kaysa mamatay. Mao man ato. Nya karon ra bang panahon na dili mga Israel, dili mga Ehiptohanon ang nagulipon nato, ang yawa kaulipnan sa sala. Nya moingon dayon ta, mas maayo na lang nang maulipon ta kaysa mamatay. Sama aning atong nasod karon. Talamak ang graft and corruption. Sukad nakamatngon kog buot, mao na nay ginatsulti sa atong mga kritik sa gobyerno og sa ato sang kasinatian, ato na nang nasinati, grabe gyud ang korupsyon sa atong nasod. Gani katong namatay nga si anhing Senador Miriam Defensor Santiago, naa man na sa YouTube or naa na sa mga reels, gipamutang man na, iya gyung gi-insulto ang Senado panahon sa hearing nila sa impeachment. Kinsa man tong impeachment na? Kang Chief Justice Bato Corona. Ingon siya, ha? Kita, mga tarong kay ta dinhing mulitis aning korupsyon. Kahilas gud nato. Nya nganong pirmi man tang top notcher sa most corrupt countries in the world? Nya kita naghiring-hiring ta dinhi about corruption, na nagtudlo-tudlo ta sa atong kamot sa usa ka tawo nga kurakot. Kita, kumusta man ta? Nganong top notcher man kita kanunay atong nasod sa corruption? Unsa may atong gibuhat ana? Inana siya. Ah, namatay lang hinuon. Naulipon na ta aning corruption, graft and corruption, kining atong bisyo, kaning drogas, smuggling, naulipon na ta ana. Ug kining pagkabakakon, siging binakakay labi na gid sa atong mga opisyal sa gobyerno, apil na sad usahay sa simbahan. Apil na ning nagbarog karon. Ngilingya imong tupad, ingnawa ka maulipon sa pamakak. Ikaw na be, ingna, ingnawa ka naulipon ana. Nya kusog kay ta mo excuse ang bana nga makasa sa asawa, moingon dayon, ang sagdi ka mamakak, patay ta. Mo lagi na, pilion gid nimo ang pagpaulipon sa sala kaysa mamatay. Mausad ang asawa, ang mansad pa di rumutug-an tas tinuod mapatyan ko sa akong bana. Ana. O na magpaulipon na lang ko sa sala. Mao na ang nahitabo nga krisis. Niingon ang mga Israelita, mas maayo pag maulipon mi didto sa Ehipto tibuok namong kinabuhi kaysa mga matay mi. Ila pag yung gi sudya-sudyaan si Moses, di ba? Di ba? Giingnan ka namo, giingnan ka namo. Ana. Mao sad na dinhi, ingnon ta mo nga pamalit mog slat. Tagaan lagi mo sa Ginoo grasya, unya wa na mo ikabayad sa inyong utang. Di ba pa din giingnan ti ka nga ingong kapalit og slat, tan-awa kami na hinuon roy wa na pagkaon. Ana. Bahala na lang maulipon mis kadaw, basta di lang mi mamatay. Nga mga daw man na kanang di mo palit og slat. Mga daw, mga daw, mga daw. Nya magpaulipon lagi ta nang atong kadaw kaysa mamatay ta. Di ba? Pero unsa may giingos Ginoo sa mga Israelita? Moises, nganong nagpakitabang man kanako? Ingon siya, di matabang Lord ang mga tao, ako na'y patyon. Ingon siya, ingna ang mga tao, padayon og lakaw sa unahan. Siya unya dagat naman. Dagat naman ang unahan. Lamyon man mi anang Red Sea. Mao man ang hadlok ang mga tao mo padayog lakaw kay mga huog naman sila sa dagat. Nya iglingi sa nila di naman sad ang mga sundao ni Paraon, gadag mga espadag, mga bangkaw ug mga pana, hurot-hurot sa sila kamatay ato. Ingon las Moises, padayon ngadto sa unahan. Og tan-awa ninyo ang buhaton sa Ginoo. Si Jesus diri sa atong ebanghelyo niingon siya pagkadautan niining mga tawhana kay nangayo silag milagro. Nganong gitawag man niyag dautan nga nangayog milagro? Unya diri lagi sa unang pagbasa naghimo man lagi siyag milagro. Iya mang gibuak ang dagat nya nilakaw ang mga Israelitas taliwala niini. Nya pag-abot sa ebanghelyo pagkadautan nining mga tawhana kay nangayo silag milagro. Kasabot mo ana, mura naman ig nag-contrast. Wa mo kasabot? Wa? Marihata. Ako lang namatikdan ba? Ano man eh. Suko siya, si Jesus ngayog milagro, nahimong dautan. Unya, sige man siyang milagro. Pagkalakaw nila ngadto, tabok na sila. Fast forward lang ta. Ingon sa dayong Ginoo, sige Moises, kay nigukod man to mga Israel, ang mga Ehiptohanon, iana imong sungkod ngadto sa dagat. Ah, gitabunas tubig ang mga Ehiptohanon, hurot gyud kamatay. Milagro mangyapon to. Pag-abot nila sa desierto, fast forward lang ta. Wa na sila'y tubig. Giana ra man ni Moises ang bato ning baha mang tubig. Nya wa na sila'y pagkaon. Nag-uwan magpagkaon kada adlaw. Milagro mangyapon to. Nya nganong si Kristo ningon man pagkadautan ini mga tawhana kay nangayo silag milagro. Ano na siya? So ang milagro di mga igsuon, dili pangayoon. Mahimutang dautan basta mangayo tag milagro. Kanang gitawag natog milagro, kada ba mga imposibleng mga panghitabo, ihatag din na sa Ginoo nato bunga sa iyang gugma nato, dili na pangayoon. Parehas sad guna sa gugma sa imong bana, ayaw pagsig pangayo nga higugma ako, higugma ako. Mahimo jud kang dautan, moingon na imong bana, puol ba nimo oy? Ui biya nimo oy? Di ba? Kana sang bana nga magsigingon, day, higugma ako, day, higugma ako. Ay, kasaba ba nimo diha, oy? O, di ba? Moana man na. Pero kanang bana nga mahigugma nimo at timanon ka, bisag wa ka mangayo, nya magsige ra kag ingon niya, maging sino ka man, mamahalin kita. Nya mo reply pod siya, I love you too. Wa nimo pangayoa. Di ba tang-is paminahon? Ngano man, ang gustos Ginoo motuo ta nga nahigugma siya nato. Mutuo ta nga nahigugma siya nato. Ngiling nga imong tupad. Natuo ka nga nahigugma nimong Ginoo. Ingna kanang imong naong nahigugma ang Ginoo nimo ana. Kay usahay ra ba magduda ta nga wa mahigugma ang Ginoo nato? Kay piyanga kay tag-ilong. Usahay magtuo ta nga wa mahigugma ang Ginoo nato kay nga atong buhok giuban na mo na ato dayong kuluran. Kay gidaot nas Ginoo, gipabati nas Ginoo atong naong. Nagtuo ta nga wa na mahigugma ang Ginoo nato kay baga kay tagkilay or nipis kay tagkilay, mao nang atong kiskison unya badlisan aron monindot atong naong. Nagtuo ka ba nga giamong-amongan kas Ginoo? Kay mao nay kurtis imong naong, mao ra na imong height, putot kay kastanan nya ang uban tag-as. Ingka sus gidaog-daog man kus Ginoo ay ana. Uy mga igsuon, bisag unsa pa ta kining tanan nga niya nato bunga ni sa gugmas Ginoo. Unya kun mo padayon tas pagdawat niini, mo travel ta, mo journey ta, ginamit ang maong hinatag sa Ginoo nato, daghang mga maayong butang ang mahitabo sa atong kinabuhi. Mga bitaw na kining 70 million nga magpas-an ko ani Bunga sa akong atong paningkamot nga maarang-arang ang kahimtang sa atong parokya nya ako ra sa dat-ogan aning 70 million. Nakaingon jud ko, "Lord, di pa ba igo ang kakapoy nako dinhi sa pagsigi og pamaligya aning slot, apil pa pamaligyag slot atong kapilinya, apil pa tong kang Thanksgiving ni Bishop Chupilo Camomot, apil pa tong ubang mga diocesan activities, apil pa tong mga parokya nga atong ipangtabangan. Unya karon ni ay nahibiling 70,000, balhinon pagyud ko dinhi nga maunta ni ang akong gitawag og comfort zone. Ibalhin pagyud ko atong lugar nga murag disyerto para nako kay bag-o na sa tong lugar. Ngano man, Lord?" Nya moingon pa gyud ang akong successor nga pari dinhi nga ayaw lang kong hasula ana, Pader. Musabot ra sad ko kay di man sad ni iyang project ang ang sag atong supakon. Nakaingon sa ko eh. Nya unsa may giingos Ginoo, "Padre, padayon. Padayon las imong pagkapari. Ug wala nagi kolekta dito sa Compostela, dako kay itong hawan sluyo. Daghan kayong balili, kaon mo anang balili. Kuyog anang mga baka. Ug anha ka makahibaw nga ang balili di ay makapahimsog sa lawas." Oh, di ba? Oh, na siya. So kamong mukuyog na sa Compostela, pangandam na mo. Mga untag balili dito. Aron makabayad ta aning atong 70 million nga utang. Bitaw ang Ginoo nag-ingon, "Padre, padayon lag sulti nga pamalit mog slot. Ako na'y mag-igo mutandog sa mga Diyos nun nga kasing-kasing. Pero kanang yawanon, Padre, dawata lang na nga magsige ra nagpaminaw pero di gina mo palit." Nya ayaw lag kahiubos ana kay bisan pag naay daghan nga di mo palit, naa man say daghan nga mo palit. Oh, di ba? So atong pakpakan ang namalit. Congratulations. So, mao ni hinay taon kay atong halin pero naagi halin. Ang atong God's reward and complete elation, grace, 9,369 na ang atong halin kaslots nya napay 690,631 kaslots nga available, tag 100 pesos per slot. 70 sa slot challenge ang atong gibutang ani nga tag 7,039 na ang atong nadawat nga challenges. Nya ang atong Christ Transforming Union with Mama Mary, si TUMM, nga atong ipadayog tukod og balay, 5,804 na ang atong halin kaslots, 1,196 na lang yun kaslots ang nahibilin. Ato sa ning gibutangan og 61 slot challenge nga tag 6,131 na sad ang atong nadawat. Atong pakpakan ang atong mga namalit og slots. Nya kay naa man gyapoy mangutana nako, "Unsa man ang slot, Father?" Palihog ko nog explain. So ako lang sa ning balik-balikon dinhi aning mga panahona aron kamong bag-o pang naminaw makasabot. Ang slot mao ang minimum minimum donation nga atong ihatag para sa atong mga projects. Sa pagkakaron, duha ka buok ning projects nato: ang 70 million nga bayronon ug ang tukoronon nga mga balay. So 100 pesos ang atong minimum donation, one slot 100 pesos. Nya ang maximum ana awa na limit, depende na sa imong kasing-kasing. Nya unsa may madawat ana? Do na ba kunoy madawat nga ticket, na bay madawat nga yuta? Nako, dili, grasya ang madawat. Nya ang grasya nga madawat kanira sang title sa atong slot sa mapananglitan sa grace. Ang grasya diha, God's reward and complete elation or happiness. Nya ang CTUMM, Christ Transforming Union. Oh, di ba? Mabayran ka nagkwarta nga matransform ang imong anak nga adik-adik, mahimo ng buutan mga 10 years from now. Ana, ang imong banang nangabit makalit lang og uli sa inyo. Human sa 30 ka tuig niyang sigig pangabit, di na gyud mangabit kay na paralyzed na nga nanas inyo. Ana ba? Mo na gitawag og Christ transforming. Adi sa tingali. Unya, unsaon man pagpadala? Mo ni ang atong mga official information. Tanawa dinhi sa atong screen, ha. Mao ra gini inyong sundon aron di mo masaag ngadto scammers. Niya dinhi ang atong bank accounts, mao na inyong padalhan og kini bang ato mga GCash. Unya kung magkwarta padala pod mo, ipadala sa akong ngan kay ako re mo claim ana, or aning ubang mga ngan nga atong gibutang dinhi: Bernardo Jacobi, Hinara Laborte, Remedios Ocaba, ana, Idna, na ba ni Idna dinhi? O na day, Idna Barosa. Kana, mo na ipadadaan ninyo. Nya, pwede sa na ninyo tawagan. Kami, pwede ninyo tawagan to confirm. So, anaon na to paghimo. Sa pagkakaron, puno na akong GCash. Murag kaning kang Bernardo, Brad Loloy, mao na ni atong angga niya. So, mga igsuon, kamong tanan nga nagtuo Ginoo nga andam mo padayon kuyog nako sa pag-alagad sa simbahan, sayon kay bayaran ang 70 million. Kaya nga to karong subscriber sa YouTube, padayon na din pagsunod ning akong YouTube, ha, kaning Padriciano Ubod. Mga 257,000 na gud ni atong subscribers. Nya ato mga viewers, daghan man na, mas daghan man na sa ni subscribe. Mao na og mopalit lang gyud mo tag 100 pesos tag one slot, dili ta dangatan og 3 ka buwan, hurot na ni siya. Pero mao lagi kinahanglan kitang mag-antos sa pagpadayon. Sama sa mga Israelita, nag-antos sa pagpadayon. Si Jesus pod ni mention ni Jonas or Jonas o kadtong rayna sa habagatan, mihago sad sila sa pagpadayon. Unya, kita sad mohago tas pagpadayon, maminaw tas Ginoo, tagaan pod ta niyag rewards. Gilas na lang lingi sa imong tupad be, lingi ako no. Ang di mo lingi, liwat sa dautan. Ing, ing na, ing na. Ako no, promise gyud ko, padayon gyud kog palit. Sige, ing na, ing na. Ako, padayon ra gyud kog palit. Ana ba? Ah, nagi uban, wa gyud mo lingi. Ah, sige, liwat mo sa mga Israelita, mga reklamador. Maulipon gyud mo sa Ehipto. Maulipon tas atong mga sala. Nya maingon ta da, bahala na makasaoy, basta di lang sa tamagutman. Ana. Pero bulahan mong magpuasa para makapalit og slots. Bulahan mong magsakripisyo para makapalit og slots. Kay pinaagi ana, tagaan sad mo og rewards nga dili na sad masukod og huna-huna nato.